Ati, ang akong kauban, diri pagajud kami nagkakita sa Inakapa. Wa jud damha guys. Nakita ko nimo dito. Magkakita kami ni Ate, buot naman ni si Ate, uy, di man ni manghuhusga og tao. Maglikay lang gyud tag mga manghuhusgag mga marites. si ana man jud nang tao. Ting ana man jud nang tao. Si Jit Bagi. Malabad. Oy, kay magsuon na sila. Si may Jit. Lilia ba? Unay magsuon? Matas kuya. Lagi din. Bada na sila pili sa ako ti. Inuuray nagsayod sa ako. Wa mo kamutos ng dayah ni noon. Kano sa? Kuan man karon. Uno man. Piras man karon. Hay dapit dispiras. Ugma. Ugma hay man dapit. Nundayan. Hay dapit sinundayan. Nundayan mismo. Ah, sa lungsod. Lungsod. Nauti. Oo. Una na ang posisyon. Daghang kayong salamat guys. Happy Fiesta Inakapa 2023 na ilang contest unja. Dance contest. Pilay premyo lang. Pilay premyo sa sayaw. 532 ang premyo sa ilang sayaw. Bisan taga dia ang ilang manager sa Inakapa guys. Maayong hapon. Maayong hapon guys. Naa na ang prosesyon. Nag-abang gyud ko diri guys. Maguyat anay ti. Maguyat lagi ko ti uy. Uno ti? Membro man ako nanay sa nuna ti. Sa nanlabas pa ako nanay man. Siyempre, namatay na ako nanay. Nangawaya na sila. Manangawaya na. Dira ta ti. One is Ti. Istorya laman ti. Dali ti, ari na bitaw ka diri ti. Wa na bitaw ka diri ti. Adyo na naman kaluy at nasa Inakapa ti. Salamat. Mama Mary, inahan sa kanunay panabang. Imo kami tabangan sa kanunay. Nagagabastog sa lawas, ilikay sa mga katalagman. Daghang kaayong salamat. Nanang prosesyon guys. Happy Fiesta. Daghang kaayong salamat. Happy Fiesta Inakapa. Daghang kaayong salamat Inakapa. Happy Fiesta Inahan sa kanunay panabang. Daghang kaayong salamat kanang Isawan na lamang din na makon ko kay Mimo mo sa verde. Daghang salamat inahan sa kanunay panabang. Tabangi kanunay ang kabalian. Tabangi kanunay ang kabalian. Daghang kayong salamat guys.